Bisan pa man sa atong kapakyasan, kinahanglan gihapon kita mopadayon og ingog, oo. Maigsuon ko diha ni Kristo, mayong adlaw kaninyo. Kini si J.R. Bingel, usa ka Configuration Stage 2 seminaryan, taga Diocese of Tagum, nga nagtuon dinhi sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Karon, magdungan ta sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot sa usa ka sambingay may tungod sa duha ka anak nga lalaki, kung diin ang amahan nag-awhag sa duha ka anak nga motrabaho didto sa parasan. Ang usa mitubag, dili ko motrabaho, apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Samtang ang ikaduha mitubag nga oo, moadto ako, apan wala siya moadto. Kung ato kining pamalandungan, dili kini layo sa atong pagkinabuhi sa atong pang-adlaw-adlaw nga kasinatian. Ang Ginoo nagpadayag ug nag-awhag usab kanato sa pagtrabaho sa iyang parasan. Kini pinaagi sa atong pagtabang sa kabus, pagbuhat og maayo sa atong isig katawo ug pagsimba ug pagampo ngadto kaniya. Usahay sa pag-awhag sa Ginoo sa atong kinabuhi, sama kita sa usa ka anak nga moingog dili, apan ato kining pagabuhaton. Ug usahay sama kita atong usa ka anak nga moingog oo, apan dili kini nato mabuhat. Apan unsa man ang hagit aning ebanghelyo sa atong Kristohanong kinabuhi. Daghag higayon sa atong kinabuhi nga mapakyas kita sa pagdubag sa iyang tawag alang sa atong kapag-uhan. Apan bisan pa man sa atong kapakyasan, kinahanglan gihapon kita mopadayon og ingog oo sa iyang imbitasyon ug maningkamot kita nga tumanon kini bisan pagsakit, lisod ug mahagiton. Ang kabag-uhan dili usa ka kalit nga panghitabo o one-time event, apan usa ka pagtuman ug pagdayon nga pag-ingon og oo sa tawag sa Ginoo sa matag higayon sa atong kinabuhi.